Watchers sa reservoir sa Villanueva, Misamis Oriental, gipusil patay, samtang natulog sa iyang balay. Atong sara ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dead on the spot si Leopoldo Pagaspas, watcher sa reservoir sa Villanueva. Human kini gipusil sa wala pa mailing sospek sa mismong balay niini sa Zone 7 Barangay Corrales sa Hasaan, Misamis Oriental. Sumala pa nga natulog ang biktima diyang gipusil sa sospek. Ang mga banay niini nakurat na lamang sa sunod-sunod nga buto sa pistola. Diyang ilahang gisusi, mitambad na lamang ang patayng lawas sa biktima. Nga nalaknit sa bala, nga dire gipaingon sa kong naong. Kato siya nga ang nakaigo sa kong naong. Pagkataod-taod, nagsinggit na din si auntie nga gipusil si Angkol. Sumala sa Hasaan Municipal Police Station, gituhuang swito ang sospek sa lihok sa biktima. Sanglit gipaagi lamang sa bintana ang pagpusil niini ug ulo ang tanang igo sa biktima. Ana sa tulo ka baseo sa .45 nga pistola ang ilahang na-recover sa crime scene. Ginapalawman ang investigasyon sa mong kaso. Ilabi pa nga nadakpan na kaniadto ang biktima sa pagkupot og .38 nga revolver. From 4 p.m. sa hapon hangtod sa mga alas 8 sa gabi. Kung kinsa man galing tong tao nga nakaanha diya nga nagdakaw-lakaw dinha nga portion nga ilahang makita or ilahang naobserbaran that time, feel free lang sila nga makikistorya dinhi sa among opisina. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.